Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon anaw sab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated, ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O magapanginaot kami nga kamong tanan karon nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa ka namutangan aron mapatalingugan kini makamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan ug magapanginaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas niya na para sa sitwasyon nato magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan. O kung na doon na may among mga pagpamatuod nga mga basahon nga gibasa, dili ka na para sa pagsupak sa Biblia o sa kana ka referensya nga gihimo nga gitudlo ni Master kanamo pero dili para sa pagsupak sa Biblia. O kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, alang sa tanang mga kaigsunan sa pagpahinumdom o pagpahibalo nga dili nato pagkalimtan tungod kay ang atong katiguman sulod sa usa ka tuig aduna may tulo ka hugna, ang Disyembre 29 ug ang Marso 10 ug ang Agosto 19. Isilsil nato kana sa alimpatakan nga importante ang pagtambong. Labi na sa mga chapter president, among mainitong pagpangamusta kaniyo sa tanan sa asa kamo nga dapit nga napaluna diin. Adunay giangkon ninyo nga mga radio station para maialagad kini maong programa. O kumusta pod sa tanang makaigsunan sulod sa PBCM compound sa malahutayon nga pagsunod o pagsuportar para sa atong programa. O alang ni atong tanan nga mga membro sa PBCM nga adunay mga pagtagad, dili nato pagkalimtan ang binulan para sa paghatag nato para sa Palace Reconstruction. Ug nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusab si Brother Dave Srisaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Sa gihapon mga igsoon karon kaninyo makiguban evangelista Brother Hernaldo Pipe. Sa gihapon akong mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan ng mga nagpaminaw karon ug labi na sa mga nagsunod sa via internet sa Facebook ug sa YouTube. Salamat sa inyong kanunay nga mga pagtan-aw ug mga pag-shares. Ug kauban sa ministro sa magpaila pa. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita mga kaigsunan sa inyong pagpatulinghog nining 26 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao nga mabati ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dinhining maong sibihan sa RPN Dixkio, Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug adunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes sa may alauna ang takna sa kahaponon matapos sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook usab mga kaigsunan ang programa ug makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita usab kini programa sa RPN Dixkio sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang among mga pagpasalamat ug padayon nga pag-acknowledge sa mga chapter president ug mga kaigsunan nga naghatag suporta sa mga different radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Og sama dinhi sa sibihan sa Bay Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Mabati kini matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon diin gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og ingon man usab ang pagpangumusta og pagpasalamat sa chapter president dinhi sa San Isidro, Zamboanga del Sur branch number 73 nga nagasuporta sa sibihan ining sibihan sa RMN DXDR Dipolog, chapter president Alejandro Gumula mga kaigsunan. Og ingon man ang kaabag ang vice chapter president usab Brother Eddie Daniel. Og usab ang chapter president mga kaigsunan nga naghatag suporta dinhi sa radio station sa Dix RC Radio Komando dinhi sa Valencia City mabati kini matag adlawng Domingo alas 3 ngadto sa alas 4. Chapter president Julio at Sibida, Valencia Lalican Bukidnon branch number 10. Og ang iyang kaabag mga kaigsunan ang vice chapter president Brother Juanito Generali. O gusab ang chapter president mga kaigsunan dinhi sa Sitio Kirahon, Barangay San Martin, Villanueva, Misamis Oriental branch number 5, chapter president Cruzo Mabalo. O ingon man ang iyang vice chapter president
Brother Leonilo Cobrado. Ang legal counsel sa pagtulunan sa PBC, mga kaigsunan, mulalain, Attorney Ramel Carion. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan, labi na din nga nagasunod sa programa via Facebook Live, ug sa YouTube dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, mga pagpangumusta ngadto kanila ni Sister TC Kulihat ug Sister Lily Kulihat Peterson, Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham, ug sa mga amakito ng Hermias family, labi na kang Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila via Facebook Live. Dinhi sa San Francisco, Agusan del Sol, Brother Democrito Badino. Dinhi usab sa Prosperidad, Agusan del Sol, Ambrosio Berano and family. Dinhi sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Dinusab sa Taguluan, Brother Jerry Edkila ug simong pamilya. Ato igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, o yun man, siyang kapikas, Rosita Co Mangalos, Dennis Claveria, Brother Froilan, and Gina Facturanan Mangalos. Ato sa mga gitimbaya, atong igsoon, din sa Iloilo City, Sister Evelyn Vilio Rente, o sa imong pamilya. Ang chapter president usab, din sa Lipa, Batangas, Brother JC Salazar, at sa kanyang may bahay, at sa kanyang buong pamilya. Tanan nga mga salesman, runner nga nagasudong usab o nagapatalingog sa programa Kalakip Kamo sa among mga gipanimbaya. Niya itong gustong magpadangat sa mga pangutana, mga kigsunan, i-text lang ang numero nga makita sa inyong screen. Mao kini 0917-811-8882. Nagaroon sa pag-isgot sa tema, mga kigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining higayon na karon, mga mahal namong tigpaminaw, ang atong pag-isgutan karon mao kini. Adunay magpatuo nga siya sinugo sa Espiritu Santo. Ano nga ato kini nga gisgutan? Tud kay bililhon para masayra nato nga adunay magpatuo nga siya sinugo sa Espiritu Santo. Walay lain og dili ikalimod nga sa doktrina sa pagtulon ang PBC. Ang Espiritu Santo nga katumanan nga nagpakatao base kana sa tagna, natuman diya sa among magtutudlo, Master Tomas de Ihunio Sr. Pero kung mugawas na ganita sa atong doktrina, lain ang pagpanudlo, mo na'y atong giingon nga kung doon na pa'y uban papud nga lain nga magdala sa Espiritu Santo, mo nang pihuon nato nga mo nang giingon nato nga adunay magpatuo nga siya sinugo sa Espiritu Santo. Pero nini karon atong susihon, Brother Hernan, kung maghisgot tag Espiritu Santo, ang Espiritu Santo kibali nga ilang gigamit nga mo'y nagsugo kanila. Pero sa Biblia ba'y, doon na ba'y simbolika ang Espiritu o Espiritu Santo? Doon na, Reverend, Seventh-day Adventist Church ang tatak. Basahon ta lamang ang Mateo Kapitulo 3, versikulo 16, mo kini ang atong mabasa. Og sa nabautismohan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig ug tanawa, nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Kumao, matinaaw mga mahal lamong tigpaminaw nga sa gibasa ni Brad Hernan nga ang Espiritu sa Dios mikunsad nga ingon og salampati. Pero unsay priba nga kining Espiritu sa Dios, Brad Hernan, nga kini mikunsad ingon og salampati, nga kini gayod mao ang gisgutan nga Espiritu Santo? Unsay priba? Ang priba, Reverend, basahon ta sa Seventh-day Adventist Church ang tatak. Sa Lucas 3, versikulo 21 hangtod sa 22 ang atong pagbasahon. Ug sa nabautismohan na ang tanang tao, ug sa diha nga si Jesus usab nabautismohan na og nagampo ang langit na bukas. 22. Og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati. Ug gikan sa langit miabot ang tingog nga nag-ingon, "Ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako." Busa matinaw, mga mahal nga tigpaminaw, nga katong gisgutan kaganina sa Mateo 3:16, nga ang Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati, sa simbolika kana nga kiklaro nga ang Espiritu sa Dios mao day kana ang Espiritu Santo. Karon, kung ang simbolo sa Biblia, Brad Ronnie, gitawag og salampati, sa Biblia ba gipakita ba kung dili matuod nga gidala-dala nato pero di matuod nga Espiritu Santo kung maghisgotag simbolika? Sa Biblia nabay Espiritu Santo o sa simbolika salampati, pero salampati lagi pero buang-buang. Aduna, Reverend, sa pahayag sa Biblia nga atong mabasa din hilang gyapon sa Seventh-day Adventist Church. Sa Usias, mga kaigsunan, akong pagabasahon sa Kapitulo 7, versikulo 11, ingon ini atong mabasa. Og ang Ephraim
sama sa usa ka salampati nga buang-buang walay salabutan siya nagatawag panabang sa Ehipto apan nangadto sila sa Assyria. Busa rep sa Biblia do na po'y paghulagway nga si Ibrahim ingon nga salampati nga buang-buang. Atong nahibaluan sa gibasa sa kaubang ministro kining salampati simbolika sa Espiritu Santo pero dili tanan nga pagkagamiton kining salampati address na para sa Espiritu Santo. Nakita nato nga matinaw nga ang Ephraim sama sa usa ka salampati nga buang-buang o walay salabutan. Buti pasabot di ay nga kung naay magpatuo pod pananglitan o gisugo siya sa Espiritu Santo unya ang simbolika sa Espiritu Santo salampati man di gani mo tuno ang iyang sistema og sa kanta pa murag nayabag na matod pa buang-buang na nga salampati kung sa simbolika wala nay alamag pero kung klaro na to buang-buang na nga matang sa pagka-Espiritu Santo kay walay salabutan. Nga naman, gipiho ba yun sa Biblia, Brother? Nga adunay mga tao nga magpatuo nga kanang iyang gipamatuod o gisulti, gikan ba yun sa Espiritu Santo? Doon na ba dahi magpatuo? Na, doon na gid Rev. Kinahanglan nga ipasusi ganina mismo si Apostol Juan, nag-remind na ni Ana nga kung ana gani magtudlo o gikan sa Espiritu Santo, kinahanglan gyud nga ipasusi kung gikan ba gina siya sa Dios. Ni atong pagabroybahan mo gamit ang Biblia kining ang pulong sa Dios. Dinhi sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 nagaingon ini, mga hinigugma, ayaw kamo pagtuodayon sa mga tawo nga moingon nga ang ilang gitudlo gikan sa Espiritu Santo. Kundili susiha una ninyo kung tinuod ba nga ang ilang gitudlo gikan gayud sa Dios. Kay daghan ng mga mini nga propeta ang midagsang sa kalibutan. Klaro nga ang Biblia nagpamatuod nga mga hinigugma ayaw kamo pagtuo dayon sa mga tao nga muingon nga ang ilang gisulti o gitudlo gikan sa Espiritu Santo dili di eta patuohon dayon diretso. Nakaron ang daotan ni ini nga kung parihas na unta sa gituhan maglain na siya si tinuduan gyud sa real diha kang master diha sa pagtunol sa mga ministro sa PBCM maglain sila og prinsipyo na tanawa nganong mapiho nato nga sa atong gihisgutan gaganina nga ang susi nato nga adunay magpatuo nga siya sinugo sa Espiritu Santo dili mailimod Aldrin Mabini dan labi na usab kang John Del Mabini nga mga magsuon mo. Pero natingala mi ninyo. Mao nga bukas ang atong PBCM Palace para ninyo kung gusto mo og kahusayan. Kung dili na mo gusto og kahusayan nga sigurado na gid mo sa inyong prinsipyo pagsaba kay andam nga dili na kamo namo dawaton pinagi nga membro ba mo sa PBCM. Kay nga naman, nga kanang murag ipamugos ninyo ang inyong sistema na sa ipakita nga prinsipyo. Kay kung mao pa, unsay inyong paaginas pagpanulo, baw-baw, kani comments mo sa PBCM Facebook, official page, inyong gi-comment. Nagbutang pud mo mga sitas. Bisan pa sa inyong Palunpon branch, Salite number 42 nga branch. Nagbutang gyapon mo sitas. Pero naunsa ba nga ang sitas nga inyong gihimo abi kay wala makaagwanta sa pagbira-bira ninyo diri namo. Unsay imong gibuhat Aldrin Mabini? Nag-ingon ka na nga ang mga kinunsaran dili na magagamit og Biblia. Kano sa aman ninyo tumanon nagbag-o mo prinsipyo? Niatong patalingugan para sa kadaghanan nga mga membro sa PBCM nga maatangan kamo nga kung naa kini nga prinsipyo ag dili sila magpatuo nini ayaw magtuo aning prinsipyo ha hawa sa mga pagtulo ni Master niya atong patalingugan. Ang kinunsaran dili na moabli og Biblia tungod kay nakamando ang Dios didto kanila. Ang buluhaton sa iya sa Dios dili nagbasa og Biblia og magbangilyo. Panahon sa kang Kristo wala man nagbasa. Na basta daw kinunsaran nga gimanduan kuno sa Espiritu sa Dios. Wala na kuno magkinahanglan sa pagbasa sa Biblia. Kay sa panahon kuno kang Kristo ang mga gikunsaran. Wala man kuno magbasa sa Biblia. Gawas niya na, mismo ikaw dan. Imong gipamatuod gyapon kay magsuon man mo.
sa ato pa og sa kanta pa ni ambot lang og kinsay first voice ninyo og kinsay second voice. Kay kung mo first voice si Aldrin, mo second voice man ka. Kung mo first voice ka, mo second voice man si niyang Aldrin. Pero sa atong nakita na pamatian nga og sa kanta pa una siya sa ato pa first voice. Ang second voice nimo mao bagyapon Brad Dever, sumala sa ilang mga komento diya sa PBCM International Facebook official page, diha nila gipadangat. Oo, Reb, gisigundahan ni Danny Mabini mo kini yang comment sa ato ang PBCM International official Facebook page. Mao kini ang conversation nila tali kang Brad Rooney. Mao kini yang comment, Reb. Matud pa niya, kay kanang Biblia wala inyo ana. Mas maayo pa ang buluhaton sa akong amahan kay nakasulat pa. Si Apostol Pablo ba ug si Pedro sila magamit og kasulatan sa unang panahon? Wala. Ang ilang pagpamatuod aktwal sa ilang nakita og sa ila usab nga mga nadawat nga mga damgo mao ang ilang gigamit sa pagmantala og ilang mga gipanulti. Dios ang nagalitok sa mugawa sa ilang baba. Walay basahon nga gitamdan maunay tinuod. Nakita nato og nadungga nato nga matod pa walay basahon nga gitamdan maunay tinuod. Kay matod pa ang nagalitok sa mugawa sa ilang baba mao lugar toy gigamit pagbantala nila nga gipanulti sa Dios nga mugawas sa ilang baba walay basahon nga gitamdan. Matod pa nimo Dan, unya ningon pa ka kay kanang Biblia wala inyo ana, mas mayo pa ang buluhaton sa akong amahan. Matod pa nimo kay nakasulat pa. Si Apostol Pablo ba o si Pedro sila nagamit og kasulatan sa unang panahon? Wala. Di sa ato pa nagpromote na mo inyong papa. Ha? Papa na ninyo i-promote kay matod pa mas maayo pa kay nakasulat sa Biblia. Ang problema man ron, asa sa Biblia nga diin nakasulat ang iyang dapit nga mo'y mubuhat ana. Ang problema man ron, og kung doon na may sitas nga inyong gamit, i-apply. Bisag kinsa na di mag-apply ana. Ang pangutana kung gi-apply ninyo. Og sa basketball pa kay nisiyat ka. Counted foul ba na o foul gyud? Mao man na ang atong susihon. Karon, naklaro mo gyud nato nga nagalitok sila tungod kay ang pagmantala nila o ang gipanulti nila gikan magka sa Dios, nagalitok sila nga mogawa sa ilang baba. Walay basahon nga gitamdan. Ato pa nimo, moonay tinuod. Si Pablo o si Pedro wala magagamit og kasulatan para man ni sa inyong bag-ong pamatuon na pod para sa gikunsaran. Saon na sa inyong tubag-tubag ni Brother Ronnie diya sa Facebook, PBCM International Facebook official page. Nagbutang man lang mo sitas ato. Wa mo konsari ato. Karon na basta di na mo gamit og sitas. Amo ra ba nang timan-an? Pero tinuod ka Bradron ang giingon ni Danny Mabini og ni Aldrin Mabini nga first voice og second voice nga way basihanan og magamit og basahon ang mga apostol o mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Ang tubag niya na Reb dili tinuod. So kay dili man tinuod mugawas gyud nga butbot ning ilang gipahayag. Gi-mention man gud ninyo si Pablo og si Pedro nga wala magamit og kasulatan. So atong susihon ang pahayag ni Pablo sa Biblia kun wa bagid sila mag-ukab og mga basahon og mga kasulatan. Ari ko mobasa Reb sa sulat ni Pablo. Pablo may atong kuha pahayag. Kay mo man inyong gingon nga wa magamit og kasulatan. Sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia, nako pagabasahon sa iyang pahayag dinhi kang Timoteo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13. Dan, Aldrin, paminawan ninyo og mahimo kauntiran kay taw-taw na ra mo nagpakahilom. Kana baka inyong pagpakahilom, sayon ba na nga ni-surrender na mo? Og ni-surrender na mo dool mo reverend. Aron di mabot ang puntong paphaon mo sa pagka-PBCM. Kana prangka-prangkang pag-istorya niya, basahon ako. Inig ari nimo matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo. Dad-a ang kupo nga akong gibilin kang Karpo didto sa Troas og ang mga basahon usab og labaw sa tanan ang mga sinulat. O naman lagi mga sinulat si Pablo og mga basahon. Ingon mo walay ukab-ukab og basahon og sinulat. Naman lagi. Nakita nato na nga unsaon na lang na ang atong pagka Kinunsaran. Kung atong ipasangil nga Espiritu Santo na, unya di mo sibo
Di mauto ang simbolo sa Espiritu Santo kay gitawag man og salampati. Anya si Ephraim kay gipakasama na magsalampati. E kung ang Espiritu Santo sa simbolo salampati, gingos Biblia si Ephraim, buang-buang nga salampati, walay salabutan. Buang-buang ning Espiritu Santo nga nagtudlo ninyo. Pagkabuang-buang, di mo na magsultig tinuod, binutbot mo na, naaman na ninyo, kinagingon mo nga silang Pablo ug Pedro, ang magamit kasulatan niya sa Biblia na basa man, naa sila kasulatan og mga basahon. Nakaron, sa gibasa ni Brad Ronnie sa ikaduhang Timoteo 4:13, nga ipakuha ni Apos Pablo ang iyang basahon. Unya, sa ubang hubad ni nga Biblia, labi na sa ang pulong sa Dios, Brad Hernan, giunsa na kini pagkasulti ang ikaduhang Timoteo 4:13 kung balikan nato. Pero sa pagka-display sa Biblia nga gamiton ang pulong sa Dios, Brad Hernan. Mao kini referend ang atong mabasa sa giingon nimo nga Biblia. Nga ang pulong sa Dios. Sa ikaduhang Timoteo 4:13 mao kini ang atong matagad. Kung manhi ka na dinhi dad-a usab ang akong biste alang sa tingtugnaw nga akong gibilin kang Carpos didto sa Troas. Dad-a usab ang akong mga libro, labi na gayod ang akong mga papilis. Unya, nag-ingon mo nga walay mga basahon nga gigamit. Na unsaon naman na ron nato dan, Aldrin. Kay kamo may gikonsaran kami wa man kaha. Pagkabasahon ang Biblia, ganong matuali man ang inyong rason. Nakinsa man lugar, mamimbro nato ana nga mudaghan ang PBCM kay kamo man di ay mo'y mapadaghan. Di kaha pareha sa salitang kanto nga nagmagic, nga nagorasyon. Di kaha mohibos o maitos kay nagamit man siya orasyon Dios kuyos. Di ka mga kuyos na hino nang gidaghanon nato ana. Kay ang nakahibalos Biblia pagbasa nila, matay lain na po na ning gikonsaran sa Espiritu Santo, di naman magbase sa Biblia na asa man mo ana. Nikutlo man mo nga sila si Apostol Pablo o si Pedro, wa magbase og Biblia og basahon. Nadiin man mo nagsusi ana. Di ba ang Biblia? Nagiunsa man na ninyo. Labog tuloan bitaw mo, maglain gyud mo, tanawa. Tanawa ang resulta. Imbis ang daot sa sakyanan, bradron, o sa mekaniko pa, o sa imong nibawaan nga, labing madaot di ang sakyanan, bradron, sa makina, o pisa. So, makina, panalitan din na sa mga piston ring sa makina. Unya, nangita taog lain nga, mekaniko kay para matulid. Naon sa bahinoon nga, ang lain naman noon, nadugangan man noon, bradron. Samot na minunog kadaot. Kay ang lain naman pong pisa, bradron, Nga pisa na po nga dito na po dapit sa iyang karburador, pananglitan, mao naman po napiktuhan kay lahi naman po mekanikong gikuha. na tanawa, og sa mekaniko pa mo, wa magkadimao. Wa magkatupar ba, wa magkasinabot ang Inyong gipatuo ang mga tao nga maayo mo manulid, pero sa diha nga nakuha na ning kwarta, ningon mong balikan, wa na mo balik. Di gipangita mo karon sa mga tao. Na mo na nga gisigihan mo na mong pangita. Gipangita na mo ang mga punto sa inyong katarungan. Kaysa pamasi dan, Aldrin, nga mahabalik mo sa nataran, sa mga pagsabot, kay walay tinguha nato nga adunay pagpamuha sa mga namimbro na. Unsay tuyo nga doon natay programa. Para magka-membro. Pero kung mao naman lang gani na abilidad nga membro, magbuot na hinon sa sistema, may paywa mo. Ug mao manggaling na. may pagpuhason. Nakaron, niya. Karon kay ang gisgutan nga libro. Naghisgot man siya po sa Pablo og basahon o libro. Kini bang libro, bradron? Giingon ba po ni kasulatan? Daan ba ni sa una pang panahon? Wala pa mga tao. Wa pa mahimugso ang atong Ginoong Kristo sa tawhanong kahimtang sa pagpakatao. Bisan taliwala nga siya Dios. Wala pa sila si Apostol Pablo matao, bradron. Sa una ba'y gigamit na ang kasulatan o ang libro nga basahon, bradron, para sa ilang mga pagpamatuon. Daan pa sa unang panahon, Reverend, matod mo, wala pa mga tao ang mga tinun-an ni Kristo o ang kapanahonan ni Kristo wa pa moabot o ang kining panahon nato sa Espiritu Santo wa pa moabot. Ang mga katawhan sa unang panahon naa naggamit naglibro or kasulatan. Kaya kadang libro, maura man na ang gingon nga kasulatan. Asang priba, bradron, para Oh. dili ta mahimo nga kung gituluan ta si Espiritu Santo nga matod pa nato si Master Tomas, di iyon ni Senior, o ni ang simbolika ra ba? Salampati. Salampati. Basin noon,
og maparehas ta ni Ephraim nga gingog salampati nga buang-buang nga walay salabutan. Okay, aron nga dili kita mahisama ni anang salampati nga gitawag buang-buang, atong pribahan gyud kini Rib. Niya Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Ari ko mubasa sa pahayag sa Nehemias kapitulo 8, bersikulo 1 ngadto sa 3 ang akong pagbabasahon, ingon ini ang atong mabasa. Pag-abot sa ikapitong bulan, sa pagpuyo sa mga Israelinhon sa ilang mga lungsod, nagtigom silang tanan nga may panaghiusa didto sa Jerusalem, sa plaza, sa atubangan, sa pultahan nga gitawag og tubig. Giingnan nila si Izra nga magtutudlo sa kasuguan, nga dadon ang kasulatan nga gihatag sa Ginoo sa Israel pinaagi kang Moises. Atong ipadayon dinhi sa pagbasa sa 2 ug 3. Busa sa unang adlaw sa ikapitong bulan, gidala ni Isra nga pari ang kasuguan sa tubangan sa mga tao, mga lalaki, mga babae, ug mga kabataan nga makasabot na. Gibasa niya kinig kusog ngadto kanila gikan sa sayong kabuntagon hangtod sa pagkaudto didto sa plaza atubangan sa pultahan nga gitawag og tubig. Ang tanang mga tao na mati gayod og maayo sa nasulat sa libro sa kasuguan. Nga ang maong libro sa kasuguan, bradron, gitawag og Kasulatan. oh, di nagamit man lagi silang libro. Sa una pang panahon na Dani og Aldrin mabini nga ang mga katawan sa Dios magamit yun og kasulatan. Na gipiho ba yun ni Apostol Pablo nga kadtong mga nasulat nga libro nga gitawag og kasulatan, gigamit nila to ingon nga sumbanan, Brad Hernan, sumala sa Biblia. Oo, Reverend, basahon ta ang maulamang gihapon ng Biblia ang pulong sa Dios sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 mao kini ang atong mabasa. Ang tanan nga nahisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato kini nagahatag kanato og paglaom ug kadasig samtang kita nagahulat nga mapailubon. Kaklaro, Mm. mga mahal lamong tigpaminaw, Dani Mabini, Aldrin Mabini, nga ang tanan nga naisulat sa kasulatan kaniadto atong kasulatan nga gitawag libro, basahon nga libro nga gikusog gani nila pagbasa kay para gyud madunggan. Matod pa ang tanan nga isulat sa kasulatan kanato gisulat sa pagtudlo kanato akto sa ilang panon. Kini nagahatag kanato og paglaom og kadasig samtang kita naghulat nga mapailubon asa kwaa nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo wala magagamit og basahon o kasulatan. Una-unaon mo. Unya og tudloan mo, musukwahi mo. Tawgon sila hilas Rib, masuko ra bahinoon sila. Ang among paggamit ana god termino tungod kay di mong god mo gitagaga tungod nga mogamit sa kasulatan kay di mo mga magwawali. Og sa nadugay pa bradron nganong nakagamit ka na kay og sa bata pa nimo sige badlong di man mo patuo di gibingbing na lang mo tong giana sa pagsulti kay unsaon man day Dan Aldrin amigo mo kita kay mga palace guard man pon mo na unsa ba mo ha naingon ana naman inyong isinabtan karon unya di mo magpatuo kana lugar nga inyong gitulo among dawato na ing anaon amo pagpanudlo ingon pang tuning Hesus Maria Kaindo sa ibi-isibiin sa una ba tunying una nga maglibog taan ang inyo ha unya karon nganong importante ang maong libro nga maong kasulatan tungod kay ang instruction sa Dios sa unang panahon dili gani ipabulag na ni uswi ka ng basahon o libro unsay priba niya na Brad Deber nga dili gyud ipabulag nya mamalandong ka niya na nya ang inyong napalandungan nga wala na mauligi na lagi kay madaot man pon mig among ana og kamo nay manudlo namo kay di man ka mo patudlo namo unsay priba Brad Deber kay basig gisudlan tag Espiritu Santo o salampati sa simbolo nga buang-buang nya way salabutan. Nani Areb, atong pagabasahon mo gamit ang Biblia kining may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8 nagaingon ini. Ayaw pag-ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba. Hinunua magpalandong kaniana sa adlaw ug sa gabii. Aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat dinha
kaysa ingon ni ana, ikaw magmauswagon sa imong panaw, ug unya makabot mo ang kauswagan. Oh, nakita nato. Og basahon nato ni sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga Biblia. Okay, maura gyapon nga kapitulo ug bersikulo, pero ang pulong sa Dios nga Biblia, Josue 1 bersikulo 8 nagaingon na dinhi. Ayaw gayud kalimti pagbasa ang libro sa kasuguan. Atong nabasa sa SDA ganiha nga basahon sa kasuguan. Dinhi naman sa ang pulong sa Dios, libro sa kasuguan. Matod pa diri, pamalandungi kini adlaw ug gabii. Bisag ana ratataman, no? Kay ang punto sa gibasa nato, mga mahal lamang tigpaminaw, nga ang basahon sa kasuguan, mo kini gitawag og libro sa kasuguan. Ug ang libro sa kasuguan sa Nehemias 1 ngadto sa 3 sa Biblia nga ang pulong sa Dios, mo kini ang gitawag og kasulatan. Na kini bang kasulatan o libro sa kasuguan o basahon? Kini ba'y basahon yun? Ipabasa ba ni Brad Hernan sumala sa pagsugo sa Dios kining libro sa kasuguan o kasulatan? Oo, Reverend, ipabasa. Sa maulamang gihapon nga Biblia ang pulong sa Dios sa Isaias kapitulo 34 bersikulo 16 mo kini ang atong mabasa. Tan-awan ninyo ang libro sa Ginoo. Ug basaha walay bisan usa kung gipanulti nga dili matuman. Walay usa nining mga mananapa ang mawala ug walay usa kanila nga walay pares kay pagbuot kini sa Ginoo ug siya mismo mao ang mutigom kanila. Sa gipahayag sa gibasa ni Brad Hernan, matinaw nga ang giingon, tan-awa ninyo ang libro sa Ginoo ug basaha. Unya nag-ingon si Apostol Pablo sa ato nang nabasa ganina sa unan sa Roma 15:4, bisan unsay gisulat kanato, mo tong kasulatan, gisulat kini para kanato. Di kung gisulat para kanila, ilang gipangsusi-susi na. Ingon mo walay basa-basa, wala sila'y gisandigan kay mga gitawag og kinunsaran sa Espiritu Santo. Kamura ang kinunsaran sa Espiritu Santo nga nagpasahi. Wala magdoktrina si Master anak nato nga naon pag explicar. Ha? Nga sa Biblia kay gitawag man og kasulatan nabasa nato sa Nehemias 8:1 ngadto sa 3 sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga Biblia pero gitawag ang pulong sa Dios. May Biblia ba gud nga gitawag kini og libro pero sa English lang book, Brad Ronnie? Aduna Rib, itong ipakita sa screen ang Biblia nga gitawag the book Tindil o sa Tindil translation kini. Unya sa sulod, Brad Ron? Okay, ang sulod ni ini atong hubaron o atong tanawon ang gihatag nga pagpasabot ni ining ang maong gitawag o libro or kining book niya. Gingon kini sa atong mabasa sa unod niini, kining gingon, what is the book? Yagi pangutana. The book is the Bible. Klaro kayo ha, ang book mo ng kasulatan, mao ning Biblia. The world's all time bestseller. The Bible enjoys the distinction of being the most read book in history. Many thousands of people find their lives more meaningful because of the message contained within the Bible. People in all parts of the world turn to it to find satisfying answers to life's deepest questions and problems. But the Bible is more than an answer book that you can turn to when the pressures of life bear down upon you. It is really a library of book. Sa Cebuano, Brad Ron? Sa Cebuano, gingon kini, unsa ang libro? Klaro kayo ha? Gingon dayon, ang libro mao ang Biblia. Mo nang kasulatan. Ang labing himalitan nga basahon sa tanang panahon sa kalibutan. Ang Biblia nakatagamtam sa kalainan sa pagkahimong labing basahon nga basahon sa kasaysayan. Linibo ka tao ang nakakaplag sa ilang kinabuhi nga mas makahuluganon tungod sa mensahe sa Biblia. Ang mga tao sa tanang bahin sa kalibutan mudangop niini aron makakitag
makapatagbawng mga tubag sa kinahiladman nga mga pangutana og problema sa kinabuhi. Apan ang Biblia labaw pa sa usa ka basahon nga makatubag nga mahimo nimong ablihan sa diha nga ang mga pagpitos sa kinabuhi muantos kanimo kini usa gayud ka librarya sa libro. Matinaw mga mahal lamong tigpaminaw, no? Nga daghang mga tao nga gusto sila nga matubag dan og alrin matubag ang mga pangutana, gisusi nila ang Biblia, daghan nangita og the best seller ang Bible kay sa uban nga mga basahon. Unya sa pagpangita matubag tanawa mo ni inig ukap nimo nining Biblia nga gitawag og dabok, ha? Pag-ingog dabok, unsa man ang dabok? Libro. Naunsa man ang libro sa atong gibasa na sa unahan? Kasulatan. The book is the Bible. Sumala niining atong gibasa nga Biblia. Mo nagingon sa Dios nga ang kasulatan or libro or Biblia basahon kana. Na matod pa ninyo wala na dili na gamiton Pamalandungan pamagani adlaw o gabi pero kamo na gani wa na gamitay Biblia. Niya pagyudron. Ang maayong buhaton ninyo panangtangon na ninyo kanang naa sa inyong branch 42. Nga dunay mga tekstong gibutang dina. Kay mga kinunsaran naman ka mo. Ay mo gamit og teksto sa Biblia kung magprinsipyo naman galing og klaro diha nga ang mga kinunsaran wa nay basa-basag Biblia bueno mo inom na lang og tablia. May pa. Kay tablia imnon mainitan pa atong tiyan. Basa-basahon na. Ha? Lisod po nagbasa-basa sila tablia. Unya giinom nila ang Biblia. Ang mainom diha ang tablia. Ang basahon diha ang Biblia. Daw kay wa na may basa-basa. Moona ang among tumongano nga gibalik namo ang inyong mga katarungan. Kay ang punto, niingon man me, daghan pa unta ang among maisulti, pero nahurot ang oras. Moong ato yung gibalikan ang punto kay nigamit mo, wala magagamit og basahon. Ipahilin-ilinan mo namo nga ang libro, mora ng basahon. Na kumusta man. Unya, ang libro nga maong basahon, mao ng Biblia. Og sasako pa nga busloton, kaysa may nabuslot kami. Mauna. Nakaron, tungod ni anang inyong gihimo nga prinsipyo, no? Maumanay atong susihon karon. Na si Master magkay nagtulo ninyo, makakatawa man ta ninyo. Makakatawa tao niya. Unsa pa muratag makapanghiyugpos kay mamalandong ta si inyong gibuhat ba? Kwaon ko na lang mura kog naghiyugpos kay basin makaingon sila gitugnaw man tiyena ng ibanghilista ha kada sa Riberin. Looy pud kay tan-aw nga nang yugpos man. Pero niya ang prinsipyo ni Master inyong gilalis. Gagmay pa mo dan bata pa mo Aldrin. Wala pa mo maminyo, naana ni ang basahon, ang balaod sa misyon. Hangtod nga nagminyo mo, wa na ninyo mabasa? Nag-ingon ba si Master sa prinsipyo? Kay mo may atong magtutulo, kay giingon gani ninyong Espiritu Santo, pero nagpalain lang mo nga, kamo nga gituluan ni Master, mo'y musultig lain-laing pinulungan kami, wa mi matuloy na, wa mi makonsari. Wa day mo kabasa na. Unsay nakasulat? Brother, sa balaod, sa misyon, ang naghimo ana, ang nagpahigayon niya na, si Master, wa ba kunutay, basihay o kasulatan? Na, dili gyud ipabasi gyud sa kasulatan, Reb. Ang priba. Naatay kining ato ang basahon, Reb, kining balaod sa misyon, sa pahina 14, no? Na diretso na lang ta sa punto, nagaingon ni ini. Ngano nga gidili man kini ni Master? Aron basopakon ang kabubuton sa Dios ug kini ang atong susihon ug ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo.
Karon Brad Deber sa gibasa nimo unsay sandiganan nato sa pagpatuo kung magpamatuod ta base sa gisulti ni Master? Kinahanglan gyud nga ipasandig sa Biblia. Karon ang question dan. Question mabini kay nag first voice ug nag second voice man mo nagkanta. Kinis Master. Mao ni ang Espiritu Santo nato. Mao ni ang sa simbolo pa sa lampati nga buang-buang walay sa labutan kay kamo diha mo'y nangabutan ana. Anong maana nato pagsulti? Kay kamo may nagsulti nga dili na magbase na nalupig na mahinos Master nga Espiritu Santo. Sumabag kamo Espiritu Santo. Nalubag man ang pahayag sa matuod nga Espiritu Santo nga si Master katumanan sa dihang nisulod ninyo kay si Master nga nag-ingon ipasandig ang pagtuos Biblia pag naanan ninyo. Wa na may Bibliahay hinoon. Oh, pagsusi dito sa Facebook sa Palumpunliti Branch 42, tuwa may nakasulat nga mga bersikulo, kapitulo dito. Daghan. Unsa man yung mga kinusaran nga manigingon nila, Reverend, kuyaw ni silag matiguang na, ikaw nga naman, kay bata pa, gipangbungaw na, ug tiguang na, labaw na. Na maogin na ron ang mahitabo, maingon anak yun mo. Mo nang niingon ko, sumabag ka mo'y mag-Espiritu Santo. Pero ang tubag ni mo, Dren, sa imong gipagawa sa PBCM International Facebook official page, sa inyong gipagawas kay maoraman mo, Dani Mabini, kay mag-usar man mo. Bisag asa painganlan na ko ana, kay uyon mo, kay mga magsuon man mo. Inyuha man yung mga prinsipyo. Inyuha man yung mga prinsipyo. Dili di ay kamupod ang mahimong Espiritu Santo dan. Kay ang Espiritu Santo nga imong giingon nga si Master mo'y nagtudlo, naaman di ay sa imong Papa ang Espiritu Santo, naglibo gani mi aning imong istorya. Kay kung si Master Espiritu Santo, pila man di kabuk Espiritu Santo? Duha lugar. Kay ngano? Si Master nga nikigsulti nimo, nag-ingon makas Master, amot og si Master di man mamutbot, ikaw ginamutbot ani. Ingon man kag kanang Espiritu Santo nga nasa imong Papa mao na may ipawali. Unsay priba Brad Deber? Ani Areb, atong pagkabasahon mo kini ang komentaryo ni Danny Mabini sa ato ang PBCM International official Facebook page. Tali nila ni Brad Rooney mo kini ang comment ni Danny Mabini nagaingon ini. Miingon si Master sa ako, isulti, ayaw kahadlok, ug ayaw ikaulaw, kay magauban ako kanimo. Gitubag ko siya, wala man tika gikaulaw Master. Gimantala man gani tika ni bisan kinsa, nga akong ikaatubang. Gitubag ako niya, dili ang Espiritu Santo nga anaa sa imong amahan, kay maunay susi sa kaluwasan. Ug nila pa unsa? Unsa na ini nga susi sa kaluwasan kay tiaw mo'y ningon si Master imong gisubay-subay ba? Tinod ni Dan? Nga isulti ayaw kahadlok ug ayaw ikaulaw kay mag-uban ko kanimo. Ingon si Master di nimo, ingon ka sa pagtubag. Gitubag ko siya, wala man tika ika kaulaw Master. Gimantala man gani tika ni bisan kinsa nga akong ikaatubang. Pero matapan nimo, gitubag man ko niya, dili. O siya dili? Dili siya may imantala? Matod pa nimo, dili na day siya may imantala? Dili. Ang Espiritu Santo nga nasa imong amahan, kay mo na isusi sa kaluwasan. Na kung si Master Espiritu Santo, nagtunlo pa siya ang Espiritu Santo, nabuang des Master ana? Pila nakabukdan? Pila nakabukdan ang Espiritu Santo dan? Tanawa Onsang espiritu ha ang kabuot ni katong nagpatay ni Chupila Kabusas. Chupila Kabusas nga si Crisanto Hercelias. Oh. Kinsa may imong gituhan? Si Master Tomas Dionio Sr. kay mato pa si Master Kunoy ni sulod niya ni Sanib. Yung siya di man mao. Na kinsa man mastira ang iyang gipangita nga mao ni Sanib di man kuno mao. Na kinsa man ang Espiritu Santo ang inyong gisunod? Nga si Master maka niya pagkatapos ni si Master dili kanang naa sa imong amahan nga Espiritu Santo mo na lugar to isang yaw. Purbista mga matod pa nila mga buang beta ana. Maapil man putag kabuang ana mo gawas mi ana oy manudlo mi. Ug sa hospital pas mga buang
Ha? Na-admit mo og kami pa'y doktor, tabangan mo na mo og kining ayos ang inyong mga salabutan. Tabangan mo na mo mga doktor nga espesyalista para matarong na kay ngano man. Naunsa naman na nga nagtudlo man. Nya karon base sa pagpanudlo ni Master kay imo manggiingon nga nanudlo siya nga dili. Ayaw ikaw mag-uban ko nimo. Ingon din ka, wala tamang ka ikaulaw, Master, kay ikaw magani akong giwali. Siya dili. Ayaw. Kanang naa sa imong amahan nga mong Espiritu Santo. Di na promote karon ang imong papa mo sa dili di ka mo may Espiritu Santo. Ang imong papa di ay. Ang pangutana sa ebanghelyo ni Master nga nalibro na. Unsa bay ebanghelyo ni Master Brad Ron? Nga napatik nga nalibro na. Okay. Sumala. Okay, Reb. Atong i-display ng libro nga di nang nagpahigayon ni mga kigsunan wala ng Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kauban sa Board of Director at the same time evangelista Danny Nakwa. Kining papa nila Reb ni Danny Mabini o Aldrin Mabini mao ni Leo Mabini usa ka chapter president kini. Oh. Basahon na to sa bay tugon ni Master sa mga chapter president. Apil na ning imong amahan nga matud pa nimo dan nga naa diha ang Espiritu Santo sa imong amahan nga buti pasabot mo na iwali. Atong basahon dinis pahina 6 ang pahayag sa mga ebanghelyong Master gingon. Kamong mga chapter presidents, pabilin mo sa inyong pagka-chapter president o kamong mga magwawali, pabilin pud mo sa inyong pagka-magwawali. Pahayag ni Master niadtong 2002. Sa ato pa mga chapter president, pabilin sa pagka-chapter president dili kay mahimo na diyang Espiritu Santo. Unya ang mga magwawali pa Kalaki pod nga giingnan ni Master Rib, pabilin po mo sa inyong pagka-magwawali. kano saan na ebanghelyo? Ebanghelyo kini niadtong 2002. Diin man mo ana nangamuti. Anong imbis og pagpangamuti man ang nakuha lutya man gisagol dito sa kamuti. Ha? Kamong mga chapter president, pabilin mo sa pagka-chapter president na Espiritu Santo naman lagi. Kuya. Kamong nga mga gawawali, pabilin mo sa inyong pagkamagwawali. Nagawas niya na hain pa ang dugang payag sa ebanghelyo ni Master Bradiber. Nga di gyud mahitabo nga may mga membro sa PBCM nga mahimo ng naa kanila ang Espiritu Santo o mahimong Espiritu Santo. Nani Areb ato gyapon sa maulog gyapon nga basahon nato Reb kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Dinhi nato pagabasahon sa pahina 84 matud pa diri ni Master. All chapter presidents take hold of your power nga sa Bisaya mga chapter president kopti ang inyong kagahom. Kamong mga chapter presidents kinahanglan nga inyong ipatuman ang akong mga balaod kay akong gibilin kaninyo. Naplastar na ang mga balaod ug walay nakulang ug igo na lang mo sa pagtuman. Oh, naplastar ang mga blaod sa mga chapter president. Igo na lang sila magtuman. Magpabilin sila sa ilang pagka-chapter president. Kakuptan nila ang ilang kagahom. Lain man lagi nakuptan na imong gitudlo. Kana, naa ang Espiritu Santo na si umaman. Kana na'y mawali. May buti pasabot. Kalaki pang imong amahan Aldrin og Danny nga moy mo patuman sa balaod ni Master dili kay maunay paminahon. Unya, nag-ingon mo nga susi sa kaluwasan. Nakaron, kay susi mas kaluwasan. Sa basahon nato, Brad, Deber, unsay giingon ni Master? No, Sa nalikod na sa atong basahon nga mga kasinatayon uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Nia atong pagabasahon Reb sa mao gyapon nga basahon dinhi sa chapter 4 verse 188 mao kini ang atong mabasa nagaingon dinhi. Adunay panahon nga sa pagpakanaog ni Master sa diskomunyon sa iyang pag-ebanghelyo siya miingon, ayaw mo pag my name og durnab ako ray durnab. Oh, nakita nato unsay giingon ni Master daw sa iyang gipakanaw nga diskomunyon, nag-ebanghelyo siya, ayaw mo pag may name. Buti pasabot nga, daduni mo ang iyang ngalan nga, nahimo ng ikaw. Siya ang paghibanghelyo. Ayaw pud mo pag durnab. Kanang durnab, mo nang nasa sira. Unya napod ang Yahweh. Kay ningon si Master, akuray, durnab. Isa putnot anang basahon na,
Unsay explanation, Brad Eber, sa footnote? O na diri atong mabasa rin. Doorknob, ang literal nga doorknob sa pultahan sa balay. Adunay yawihanan. Gipakita kini ingon nga simbolo nga si master lang ang adunay katungod sa pagyawi aron sa pag-abli ug pagsira sa pultahan ug wala nay lain. Busa kung maghisgot tag susi sa kaluwasan o yawi, si Master Radi ay mao'y doorknob. Kay naaman sa doorknob ang yawi, siya ay musira, siya ay muabre. Na ngano man na. Kay sa katumba sa panahon sa atong Ginoo Kristo, si Kristo maong pultahan, wa may pultahan nga way doorknob sa atong panahon. Ha? Kay naila sa una, naanam gina, pero lain-lain klase sa panahon kang Kristo sa karaan, pero unsay katumbas niya na. Nga kung si Master ningon, siya mao'y doorknob, si Kristo, Brad Hernan, sumala sa Biblia, unsa ang iyang gidala? Pultahan, Reverend, ato ka ng pamatud-an base sa Biblia nga atong pagkasahon nga may tatak, 70 Adventist Church, sa Juan Kapitulo 10, versikulo 9. Ako mao ang pultahan kung adunay musulod agi kanako, siya maluwas. Og siya musulod, og mugula, og makakaplag, siyag masibsib. Oh, di matinaw nga si Kristo, nag-ingon, ako mao ang pultahan. Kung adunay musulod agi kanako, siya maluwas. Tanawa, kung ang Espiritu Santo nga nasa imong amahan, mao man kay imong gitulo nga mo na iwali, unsay gisulti sa imong papa. Nya atong pamatud-an, unsay gisulti. Okay, atong Kung pangalawa. kay gipakuha man ko niya kay unsay tuyo nga iya kung gipakuha kay tungod anaa kuno ko'y kasayuran. Muna ang sitwasyon nina. Muna nga gibuhat nako ni karon aron masabtan sa mga tao nga nagtuo kang master kay si master wa man din na ang iyang lawas pero dili tubag og imong pangutanon kay si master karon suma sa akong gikasulti tuwa siya sa Jordan. Unya sa Jordan hangtod nga nag-ipon sila si Kristo. Oh, nakita na to. Si Master kuno, gipakuha siya kuno kay siya man kuno na ay kasayuran. Okay. Oh, di sa to pabugat na. Mao na isulti ni mo nga naana ang Espiritu Santo sa imong papa, di bugat na sa imong papa nagingon. Ipakuha ko niya kay ako man daw ang may kasayuran. Kasi Master daw, di naman kuno na musulti. Di siya na magsulti-sulti karon. Kay si Master wala na kuno diha. Kay nag-uban na kuno si Master o si Kristo. Tuwa kuno si Master sa Jordan. Kauban ni Kristo. Pagbasahon na to sa Biblia, si Kristo niya atong nagpakatao siya sa kalibutan. Niya to ba siya kang Juan Bautista kay ang tuyo magpabautismo siya dito sa Jordan. Unsay puriba, Bradron? Okay, ang pre-bari basahon ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Aris Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 ang giingon sa pagbayag. Og diadtong panahona si Hesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Oh, magpabautismo. Magpabautismo si Kristo dito sa Jordan. Unya, nadugay ang bautismo ni Kristo kay nagpakamatay man siya. Para sa unsa ang pagpakamatay ni Kristo, Bradron? Alang sa paglukat sa sala sa daghan, dinhi sa Mateo lang gyapon rib sa maor gyapon nga Biblia 70 Adventist Church. Basahon ako Mateo kapitulo 20 bersikulo 28 giingon. Maingon nga ang anak sa tao miyan dili aron siya pag-alagaron kundi sa pag-alagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay. Ingon nga lukat alang sa daghan. Sa nadugay ang atong Ginoo Kristo sa programa, gawas nga nagpabautismo siya kang Juan dito sa Jordan. Way lalis. Nagpakamatay po siya. Pero ang problema ron, kay niingon man mo, kay di naman makasultis master, nag-uban na sila ni Kristo sa Jordan. Sa Biblia, Bradron, si Kristo ba tuas sa Jordan, kauban atong magtutulo, para mapamatudan nga, unsa ka ng Espiritu Santuhan ng nadiha. Kung dili nato mapamatud-an sa Biblia katong ilang giingon, di ang nakasulod niya na ang explicar sa Biblia sa simbolo sa Espiritu Santo kay sa lampati man. Sa lampati nga, buang-buang nga walay salabutan. Nga naman, nagyama-yama naman. Naasa mas Kristo sa Jordan, Bradron, o ban si
si Master? Wala sa kadakong baka kanang pahayag ni Leo Mabini nga si Kristo tuwa sa Jordan o giapas ni Master. Kaya si Kristo sa diyang human siya naghalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay, wala na napabilin sa Jordan, kundi tuwa na sa langit kauban sa Dios. Biblia ang pulong sa Dios na kubasahon, Reb. Ari ko mubasa sa pahayag ni Pablo sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 1. Gingon, busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga atua sa langit, ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Wa man dito sa Jordan lagi, tuwa man lagi sa langit si Kristo nga nagalingkod sa tuo sa Dios. Dani Mabini o Caldrin Mabini. Bosa, nakita nato nga adunay magpatuo nga siya sinubo sa Espiritu Santo. Tanawa, diin. Muna nga, balik mo sa nataran. Diin, wala magkalapok ang maong nataran. Kay kung magpadayon tanyana og sa nataran pagkalapokon, inig tamak-tamak na to, magkalapok-lapok kita. Muna nga, kung magsulti tagpamatuod, magkabansuli ni kita, anak. Di Muna mga kay dan og unsay atong gipanulti. O atong pasalig nila Reverend, kung bubalik mo sa nataran, di naging mo makadungog ng among mga bakba nga mo atake pa sa inyuhang prinsipyo. Ang ato mong God Brethren, nga nung gi-continue na to, daghan man mo gipahayag. Nga ingon min, nahutdan sa oras. Nahutdan lang gyapon mi sa oras. Namo na mga mahalamong tigpaminaw, among gipanghinaot, kinasinggasing namo, Aldrin Mabini, John Del Mabini, Danny Mabini, kinsa pa ng mga Mabini diha. Sa pamilya Mabini tanan, Reb. Nga, walay lain na mong tumong. Wala na mo kamo akseptara nga kaaway kundili kung naingon ani mang explicar among gibuga tudo sa mga pagpamaton aron unta masabtan ninyo. Kung dili ang atong utok pananglitan nga nahimong bato, kay ang bato gahi na rabana. Manimbako lang ko nga dili unta ingon na. Busa hangtod diha nga among ikalagad kaninyo sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Master Tomas, di inyo sinyo kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Unyog, sa ngalan sab sa kauban nga mga evangelista o ministro. Kiniusab si Brother Debsri Saba. Kinusab niyo igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipi. O giniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.